Maayong adlaw mga higala. Ug salamat nga makapadayon na usab kita sa atong pagtuon diya sa mga buhat. Ug diya kita karon sa Buhat kapitulo 18. Ug mao ang ikatulong nga pagmisyon ni Pablo na nakaabot siya sa Efeso. Pansama sa atong naandan mga igsuon sa dili pa kita maghisgot sa atong tema na sama sa atong gabuhaton matag episode ato unang balikon ang mga nangagi aron mapresko na usab sa atong mga hunahuna ug maayo kay nga pagkasumpay ang atong tema nga gahisgutan karon. Naka-study kita sa miaging episode may tungod sa pag-abot ni Pablo sa Corinto ug sa iyang pagkaila ni Aquila ug ni Priscilla ug ato ganing nasayran nga taga Ponto sila. Nakaabot sila sa Roma ug tungod kay ug gikasuko sa mga Romano ang mga Hudiyo didto, gipapahawa sila ug miadto sila dito sa Efeso. Ug kasama sila og pangita nga maong pagpamuhat og mga tulda. Si Priscilla ug si Aquila mao ang ilang negosyo, pagpamuhat og mga tulda ug mao gihapon si Pablo. Mipuyo si Pablo uban kanila ug nagbuhat og tulda uban kanila. Samtang gihulatan pa niya si Silas ug si Timoteo. Sa ato pa sa kamulo pa lugar nga paabot si Pablo sa iyang mga kauban nga si Silas ug si Timoteo. Dito si Pablo sa Corinto nakigkumpanya o nagtrabaho si Pablo uban kang Priscilla ug kang Aquila sa pagpamuhat og tulda para nga makasuporta sa iyang kaugalingon nga kinahanglanon. Ug pinaagi sa pag-uban-uban ni Pablo kang Aquila ug kang Priscilla siguro nga gisangyawan niya sila sa paagi sa kaluwasan ug base niini nga panahon mituo sila kang Hesus ug naluwas sila. Makapamasinta nga dinhi pa sila naluwas ug nakumpleto ang ilang kahibalo pinaagi sa pagwali ni Pablo diya kanila. Siguro diya sa mga pagbuhat nila og tulda, siguro diya sa pagpangaon, kanunay gahisgutan ni Pablo ang daghan mga butang ug pagpamatuod mahitungod kang Kristo diya kanila. Ug sa matag adlaw nga igpapahulay, miadto si Pablo sa sinaguga ug nangabig sa mga Hudiyo, sa mga Griego sa pagtuo kang Hesus. Gapamatuoda si Pablo matag adlaw ang igpapahulay. Apan niining panahuna bisan kung gapadayon si Pablo pagwali dito sa Corinto, gakahadlok di ay siya kay nagsulat siya nga diha siya sa kahuyang. Sa panahon nga dito siya sa Corinto, diha siya sa kahuyang ug diha siya sa kahadlok ug sa hilabihan niya pagkurog. Mao iyang gibati sa dito siya sa Corinto. Siguro gapaabot siya nga madapatan na usab sa mga Hudiyo ug makaagi na usab ug kasakitan busa dina nga panahuna. Sa mao lugar ni ang iyang gabation dito sa Corinto, giingnan sa Ginoo si Pablo pinaagi sa panan-awon nga dili gayud mapasakitan dito sa Corinto. Ug nakawali si Pablo dito sulod sa usa ka tuig ug tunga nga wala madapati ni bisan kinsa. Gituman sa Ginoo ang saad niya ngadto kang Pablo. Ug kini nga mga panahon nga dinhi si Pablo sa Corinto, taas-taas gyud ang iyang panahon sa pagwaliha sa daghan nga mga tawo. Gani naay panahon nga gidakop si Pablo sa mga Hudiyo ug sa ilang pangulo nga si Sosthenes. Ug ilang gidala si Pablo kang gobernador Gallio. Nga gadahom nga silutan ni Gallio. Apan giabog Ginoo ni Gallio ang mga Hudiyo gikan sa hukmanan ug giunay gibunog sa mga Hudiyo ang ilang kaugalingong pangulo sa sinaguga nga si Sosthenes. Basin si Sosthenes mo'y nakadala sa iyang mga kauban, batok kang Pablo dito kang gobernador Gallio apan makakatawa kita sa paghuna-huna yang ilang pangulo karon mao hinuoy ilang giunay sa pagbunog. Ugani wala kini pansina ni gobernador Gallio. Gipasagdan niya ug mga igsuon sa unahan niini nga panahon mihawa si Sosthenes sa sinaguga kay nakatuo siya kang Hesus ug naluwas ug usahay gani nakauban-uban siya kang Pablo. Kung makabasa kita sa 1 Corinto
Kapitulo 1, versikulo 1, sa sulat niya sa mga taga-Korinto, naa na ang pangalan ni Sosthenes nga nakatuo kang Hesus. Sa ato pagikan dinhi, paglabay sa panahon, si Sosthenes nga nakikontra kang Pablo, naluwas man usab tungod kay nakatuo. O dugang pa, nakagisgot usab kita sa miaging episode sa kahimtang dito sa Korinto, nga ang Korinto puno og kahugawan tungod sa ilang diyosa nga si Aphrodite. Ug daghan ang mga babae nga gaalagad kang Aphrodite pinaagi sa pagpakighilawas kang bisan kinsa. Isip pagsimba sa ilang diyosa para lugar sa ila ang ilang pagbaligya sa ilang lawas ug naay kita usa nga pagsimba ug pagdaig niini nga diyosa. Ug ang ubang mga tawo nga nakabig ni Pablo sa pagtuo kang Hesus, nakaapil sa una niining hilas nga mga trabaho sa wala pa sila motuo kang Hesus. Busa ang ubang mga igsuon sa Korinto bisan kung nakatuo sila kang Hesus, naglisod sila sa paglakaw kauban sa Dios diya sa pagkamatarong. Ug ang uban kanila na backslide sa ato pasama sa atong gisgutan sa miagi, nga imbis ang ilang gibiyaan nga trabaho, nakabalik ang uban kanila. Ug mao kini ang ganganlan ug na backslide, dili hinuon mawala ang kaluwasan, apan ang ilang mga lawas na himo nga napahimuslan sa trabaho ni Satanas nga kalihukan. Sa ato pa ang uban kanila na backslide ug nakabalik diha sa dautan nilang gabuhaton sa una. Wala inuon mawala ang ilang kaluwasan kay dili pwede mawala ang kaluwasan. Ang kaluwasan gasa gikan kang Hesus ug kumpleto walay kulang. Kung nakatuo sila na luwas man apan mitipas sila pinaagi niini nga ilang gabuhaton. O gibadlong sila ni Pablo sa iyang sulat nga uno mga taga-Korinto ug iya silang gisultihan niya kinahanglan talikdan nila ang ilang gabuhaton sa una. Kung makatuon kita sa unahan niya panahon may tungod sa sulat ni Pablo para sa atong mga igsuon sa Korinto, masusi nato ug atong makita nga daghan ang mga trabaho o mga sala nga kangahitabo dito sa Korinto. Usa ang sulod sa iyang sulat kasagara mga badlong ug mga pahimangno para kanila. Pagkahuman sa panahon ni Pablo sa Korinto, migikan siya sakay sa barko dilayag paingon sa Antioquia, Syria, nga mao ang iyang home church. Gauli siya ug miuban kaniya si Aquila ug si Priscilla. Ug pag-abot sa barko sa syudad nga Epeso, didto nagpabilin si Aquila ug si Priscilla, ug sa didto pa ang barko sa Epeso misulod si Pablo sa sinaguga ug iyang giwalihan ang mga Hudiyo mahitungod kang Hesus. Ug gihangyo siya sa mga Hudiyo sa pagpabilin sa taas-taas pa nga panahon. Apan mibalibad si Pablo. Igo ra siya miingon nga kung itugot sa Dios, makabalik ra siya. Unya nakalarga si Pablo gikan sa Efeso. Pagdunggo sa barko nga gisakyan ni Pablo dito sa Cesarea, nga sakop sa Israel, mitungas siya sa Jerusalem aron makapangumusta sa iglesia. Ug pagkahuman niini, milahos si Pablo sa Antioquia, Syria, sa iyang home church ug nagpabilin sa didto. Sa ato pa, gikan dinhi nga mga nahitabo na human ang ikaduhang pagmisyon ni Pablo. Miuli siya kada pag-uli niya, gikan sa iyang mga panaw, muuli siya dito sa iyang home church nga mao Antioquia, Syria, ug mag-report siya sa tanan nga nangahitabo o sa tanan niya nga nangaagian sa iyang mga lakaw. Sa ato pa, kung ato kining makita nga mapa, mao kini ang mapa sa ikatulong pagmisyon ni Pablo. Atong nasayran ganina nga nahuman ang iyang ikaduhang pagmisyon. Ug gikan dinhi, nasayran nato nga nakauli si Pablo sa Antioquia, Syria, nga mao ang iyang home church. Ug dayon, human niini si Pablo mibisita pagbalik sa iyang mga gibiyaan nga mga natukod nga iglesia agig paglig-on ug pagbisita diha kanila. Una nakaabot siya sa Tarso, nga mao ang atong mainumduman dito siya nataw. Ug dayon mibaklay siya paingon sa Derbe nga sakop sa Pisidia, dayon sa Listra, sa Iconio,
ug dayon nakaabot siya sa Antioquia. Ug gani makita nato dinhi ang Phrygia. Ug atong masusi sa atong pagtuon karon nga si Pablo misulod ug miagi sa mga sudlunon nga dalan padulong sa Efeso. Ug gani nasayra nato nga sa atong pagtuon karon mahibalag nato o mahibaluan nato nga nakaabot si Apolos dinhi sa Efeso. Apan kung atong tan-awon ang mapa, nakaabot siya sa Efeso, dayon milawig siya sakay sa barko dilayag padulong sa Troas, ug dayon nakaabot siya sa sakop sa Macedonia. Ug ang mga dapit nga sakop sa Macedonia mao ang Pilipos, ang Amphipolis, ang Apollonia, ug nakaabot gani siya sa Thessalonica ug diha sa Berea, hangtod nga nakaabot siya sa Akaya o sa Grisya, ug hangtod nga mibalik siya agi gihapon niini nga mga dalan ug nakaabot siya sa Troas, dayon sa Efeso, hangtod nga nakaabot siya dinhi sa Phoenicia, sa Tiro, Tolimaida, Caesarea, Antipatris ug sa Jerusalem. Ug mao kini ang ikatulong pagmisyon ni Pablo ug sa sugod karon nga atong pagtuon og mga pila ka episode, may baluan nato kung unsa ang nahitabo niini nga panaw ni Pablo hangtod sa pagsangko niya dinhi sa Jerusalem ug kung unsa ang nahitabo kaniya. Busa sa atong pagpadayon, isgutan sa nato ang isa ka tawo nga gidalikyat ni Lucas sa paghisgot diya sa mga buhat kapitulo 18 bersikulo 23 hangtod sa 28. Human makapabilin dito igo nga panahon si Pablo sa ato pa wa ta makabalo kung unsa kadugay, 2 ba ka tuig, 1 ba ka tuig gikan sa iyang ikaduhang pagmisyon, nakauli siya sa iyang home church nga Antioquia, Syria. Human makapabilin dito igo nga panahon, siya migikan ug miadto sa tanang dapit sa tibuok kayutaan sa Galacia ug Phrygia nga naglig-on sa tanang mga tinun-an. Sa ato pa makita nato sa mapa nga nakaagi siya sa kayutaan sa Galacia, sa Phrygia ug niadto nga mga dapita naglig-on sa tanang mga tinun-an. Bersikulo 24. Niadtong panahona miabot sa Efeso ang usa ka Hudiyo nga ginganlan og Apolos. Lumad sa Alejandria. Siya usa ka tawo nga maayong manulti og batid sa kasulatan. Siya gitudluan diha sa dalan sa Ginoo ug ingon nga mainiton siya sa espiritu. Siya nagsulti og nagtudlo sa husto gayud sa mga butang may tungod kang Hesus, bisan tuod ug mauray iyang nasabtan ang bautismo ni Juan. So sa ato pa giisgutan ni Lucas dinhi sa bersikulo 24 nga naay tawo nga nakaabot dito sa Efeso nga ang iyang ngalan mao si Apolos. O kini si Apolos lumad sa Alejandria. Kung atong makita sa mapa, ang Alejandria sakop man sa Ehipto ug taga didto si Apolos ug kini si Apolos batid ug maayong manulti ug batid sa kasulatan. Sinatido niya ang daan niya kasabutan. Ug dayon siya gitudluan diya sa dalan sa Ginoo. Siguro nakabalo siya may tungod sa kaluwasan nga kinahanglan ra mutuo sa gisaad nga manluluwas nga mao si Hesus ug mainiton kaayo ang iyang espiritu ug nagtudlo siya nga sa husto gayud nga pamaagi may tungod sa mga butang may tungod kang Hesus. Apan ang iyang nasabtan taman ra sa bautismo ni Juan. Wala lugar siya masayod, wala siya makabalo nga ang Hesus ang manluluwas nga maoy muluwas sa tanan nga mutuo nakaabot na ug nagpakamatay na banhaw ug tua karon sa langit. Padayon kita sa bersikulo 26. Ug dito sa sinaguga siya misugod sa pagsulti nga maisugon sa walay kukahadlok mo'y kinaiyan ni Apolos. Apan sa pagkadungog ni Priscilla ug ni Aquila kaniya, gidala nila siya ug ipasabot pag-ayo kaniya ang dalan sa Dios. Sa ato pa si Aquila ug si Priscilla nakabantay ug nakasusi nga kini si Apolos bisan pa kung batid sa kasulatan ug maisugon ang iyang pagpanulti, siguro naay gahom ang iyang pagwali may tungod kang Hesus
umay tungod sa manluluwas, apan nasayod sila nga naa siya'y kulang. Musa ilang gi dasig ug ilang gi hanggat siguro madala nila sa ilang balay ug gipasabot nila kaniya ang daghan pagayd nga mga butang may tungod kang Hesus. Siguro gisultihan nila nga ang Hesus ang manluluwas nga gisaad, ang Kristo nga gipropesiya sa mga propeta nakaabot na. Nagantos dadto sa krus ug dayon sa ikatulo ka adlaw na banhaw. Ug mao kini karon ang among gipagwaliha. Si Kristo ang gisaad nga manluluwas ug siya ang bugtong paglaom sa tanan nga motuo. Siguro mao kini ang gipangsulti dugang impormasyon para kang Apolos kay wala siya kasayuran nga si Hesus nakaabot na. Versikulo 27. Sa dihang nagtinguha siya sa pagtabok ngadto sa Akaya, sa laing bahin ganganlan ug Grisya, ang mga kaigsuunan midasig kaniya ug misulat sa mga tinun-an didto aron abihi-abihon siya. Sa pag-abot na niya didto, nakatabang siya og dako sa mga mituo pinaagi sa grasya, kay gilupig niya pag-ayo ang mga Hudiyo sa atubangan sa kadaghanan. Nagpamatuod pinaagi sa kasulatan nga ang Kristo mao si Hesus. Makita nato di ba? Nga karon mas nakumpleto ang iyang kahibalo ug kaalam ug mas maisugon ug mas gamhanan. Nga dili lang kay didto ra taman ang iyang kahibalo kang Juan nga Bautista, apan karon nasayra na niya nga ang iyang gituuhan nakaabot na. Ug adunay dakong paglaom sa tanan nga motuo kaniya. Sa ato pa gilupig niya ang mga Hudiyo at tubangan sa kadaghanan pinaagi og pagpamatuod siguro nga sa kada mga pangutana ug ikalibog ablihan niya ang pulong sa Ginoo ubasin tudluan niya nga maunig gisgutan sa propeta ug dayon si Kristo Hesus mao ang katumanan. Si Hesus ang gisaad ug pinaagi sa iyang pagpakamatay mao ang pagkatuman sa tanan. Balikon nato kini paghisgot nga mga bersikulo. Sa ato pa, human makapabilin si Pablo sa Antioquia, Syria. Sa igo nga panahon, wala nato kahibaloy kung pila ka tuig o pila ka bulan ang iyang pagpahulay didto. Nakalakaw na usab siya sa ikatulong pagmisyon sumala sa atong makita sa mapa. Ug gikan sa mapa nga atong makita, miadto siya sa tanang dapit sa Galacia ug Phrygia nga naglig-on sa tanang mga tinun-an. Ug niadtong panahona, naay miabot nga Hudiyo sa Efeso nga ginganlan og Apolos. Ug isgutan sa siya ni Lucas sa dili pa siya magpadayon pagisgot sa ikatulong pagmisyon ni Pablo. Importante nga tao si Apolos mga igsuon ug usa ka gamhanan niya magwawali. Dako ang gigasa sa Ginoo kaniya nga kahimo sa pagpanudlo sa iyang pulong. Si Apolos Hudiyo apan natawo sa Alejandria nga sakop sa Ehipto. Ug maayong manulti si Apolos ug batid sa kasulatan ug paagi sa Ginoo. Nahibalo si Apolos sa mga gipropesiya mahitungod kang Hesus kay gitudluan diya sa dalan sa Ginoo ug mainiton siya sa espiritu. Ug siya nagsulti ug nagtudlo sa husto gayud may tungod kang Hesus apan mauray iyang nasabtan ang kutob ra sa bautismo ni Juan nga Bautista. Sa ato pa wala siya nahibalo nga nakaabot di ay si Hesus ug namatay ug nabanhaw gikan sa mga patay. Ang iyarang nanghimbaw-an mao ang giingon ni Juan nga Bautista nga umaabot na ang manluluwas, umaabot na ang manluluwas. Busa makapamasin kita nga nakaadto si Apolos sa Israel gikan sa Alejandria ug nakapaminaw sa tudlo ni Juan. Siguro naatubang niya, nakita niya aktwal si Juan nga gawaliha ug gani gabautismo diya sa tubig apan wala siya didto sa pagkatuman na sa gisulti ni Juan. Gahulat pa si Apolos sa katumanan sa mga gipropesiya ug sa katumanan sa gisulti ni Juan nga Bautista, maoy iyang dakong kulang. Ug naay adlaw
nga nagwali si Apolos sa sinaguga sa Efeso nga maisugon ug naa adto si Aquila ug si Priscilla. Busa ilang giuban si Apolos basin sa ilang balay ug ilang gitudluan nga nangatuman na gayud ang mga gipropesiya kay nakaabot naman si Hesus ug nagpakamatay aron bayad sa atong mga sala ug nabanhaw siya. Naluwas ng daan si Apolos kay mituo sa mga gipropesiya may tungod kang Hesus. Apan karon pa niya nasabot nga natuman na diay ang mga gipropesiya. Mianhin na si Hesus nga iyang gapaabuton ug karon hingpit ang iyang kahibalo ug mas labaw na karon ang iyang pagkamaisugon ug pagpamatuod may tungod kang Hesus. Samtang naglakaw pa si Pablo paingon sa Efeso, apan wala pa siya makaabot didto, nagtinguha si Apolos sa pagtabok sa dagat paingon sa Korinto. Mo'y plano o laraw ni Apolos gikan sa Efeso, mutabok siya sa dako nga dagat padulong sa Korinto. O gidasig sa mga igsuon ni ining plano ug ilang gisulatan ang iglesia sa Korinto aron sa pag-abot ni Apolos didto maabi-abi siya sa mga igsuon nga didto sa Korinto. Ug sa pag-abot na ni Apolos sa Korinto, nakatabang siya og dako sa mga magtutuo pinaagi sa iyang pagpamatuod, pinaagi sa kasulatan. So sa ato pa, pinaagi sa pagwali niya, pagpahayag niya, ug basin makatudlo niya, mauni mabasa, mo'y style ni Apolos. Gamhanan ng iyang pagsangyaw may tungod kang Kristo Hesus. Gigamit ni Apolos ang balaang kasulatan, ang pulong sa Dios aron mapamatud-an ang mga Hudiyo nga si Hesus mao ang Kristo. Mao ang gisaad ug nalupig ang mga wala mutuo kay wala gayud sila makatubag kang Apolos. Kuyaw nga magwawali si Apolos, di ba? Karon mas nilabaw pa ang iyang pagkamaisugon ug nasayod siya nga ang iyang gatuuhan nakaabot na, nagantos na. Napuslan pag-ayo si Apolos sa Korinto ug mao kini ang gisulti ni Apostol Pablo may tungod kaniya. Kay sa pagsulat niya sa 1 Korinto, naisgutan gihapon niya si Apolos ug basahon nato kini diya sa 1 Korinto kapitulo 3 bersikulo 6. Matod pa ni Pablo, ako ang nagtanom, si Apolos ang nagbisibis, apan ang Dios ang nagpatubo. Sa ato pa, kung atong mahuna-huna, gitanom ni Pablo ang iglesia sa Korinto. Siya mo'y naghago o gibisbisan ni Apolos pinaagi sa iyang pagwali sa pulong sa Ginoo. Nakig-partner silang duha para sa buluhaton sa Ginoo. Si Apolos nahimong gamhanan nga magwawali, nga basin gani tupong kang Apostol Pablo. Padayon kita mga igsuon sa pagbasa diya sa mga buhat kapitulo 19, bersikulo 1, hangtod sa 7. Samtang dito si Apolos sa Korinto, nakaabot na siya dito, nakawali na siya dito, nakaligo na sa mga magtutuo. Si Pablo miagi sa mga kayutaan sa ibabaw ug miabot sa Efeso. Sa ato pa, nakaabot na si Apolos sa Korinto ug si Pablo mao sa iyang pag-abot dinhi sa Efeso agi sa ibabaw nga bahin nga kayutaan. Ug pag-abot niya sa Efeso, diin iyang gikatagbo ang pipila ka mga tinun-an. Ug siya miingon kanila, nakadawat ba kamo sa Espiritu Santo sa diha nga mituo kamo? Ug sila miingon kaniya, wala man gani kami makadungog nga aduna diha Espiritu Santo. Matod pa aning mga tinun-an nga gikahibalag ni Pablo kung nakadawat ba sila sa Espiritu Santo. Nagtubag sila, wala sila kahibalo. Wala gani sila makadungog. Siya miingon, ngadto sa unsa ba di ay kamo gibautismuhan? Sila mitubag kaniya, ngadto sa bautismo ni Juan. Sa ato pa, ang kahibalo ni ini nga mga tao, susama ra gihapon sa kahibalo ni Apolos. Nasayod sila mahitungod sa daang kasabutan, mahitungod sa mga gipropesiya, apan wala sila kahibalo nga ang manluluwas ang ilang gatuuhan nakaabot na.
Versikulo 3, balikon ko kini sa pagbasa. Siya miingon, ngadto sa unsa ba di ay kamo gibautismuhan? Sila mitubag kaniya, ngadto sa bautismo ni Juan. O si Pablo miingon, si Juan nagbautismo sa paghinulsol. Nagsulti sa katawhan niya kinahanglan silang mutuo ni adtong muabot, sunod kaniya nga mao si Hesus. Sa ato pa, dili si Juan mo'y pakaluwas. Kung dili, daan sila mo hinulsol, abrihan nila ang ilang kasing-kasing, daan nila limpyuhan, para sa pagpaabot nga ang musunod kang Juan, mao ang makaluwas kanila. Nga mao si Hesus. Versikulo 5, sa ilang pagkadungog niini sila gibautismuhan, diha sa ngalan sa Ginoong Hesus, ug sa napandungan na sila ni Pablo sa iyang mga kamot, ang Espiritu Santo mikunsad kanila ug sila nagsulti sa laing mga sinultihan ug nagpropesiya. Silang tanan mga napulo ug duha ka tawo nga bag-o pa lang nakadawat sa Espiritu Santo nga susama sa nadawat sa tanan nga magtutuo. Sa nadawat sa mga tumutuo diya sa adlaw nga Pentecostes, mao gihapon ang ila ug nakasulti gani sila og laing mga pinulungan agig pagpamatuod nga naan na gid kanila. Sa ato pa, dito nang daan si Apolos sa Corinto sa wala pa moabot si Pablo sa Efeso. Wala man sila magkatagbo dito sa Efeso. Kay miagi si Pablo sa mga sudlunon nga mga dalan paingon sa Efeso. Ug kung atong mabasa sa bersikulo, sa ibabaw nga bahin sa kayutaan sa Efeso. Ug pag-abot ni Pablo sa Efeso, naa siya natagbo nga pipila ka tinun-an, apan wala pa makumplito ang ilang kahibalo, kay sama sila kang Apolos, nga kutob ra ang ilang kahibalo sa bautismo ni Juan nga Bautista. Sa ato pa, mituo sila sa giwali ni Juan, nga hapit na moabot ang manluluwas, nga muluwas sa mga tao, gikan sa ilang sala. Apan basin wala na sa ila sa Israel sa pagtungha ni Hesus. Busa wala sila kahibalo, nga nakaabot na diay ang manluluwas, nga giingon ni Juan, ug natuman na ang mga gipropesiya mahitungod kaniya. Ug wala gani nila kahibaw nga naay Espiritu Santo. Sa ato pa, wala sila makabalita mahitungod sa pagnaog sa Espiritu Santo sa adlaw sa Pentecostes, ug mahitungod sa iyang pagpuyo diya sa mga lawas sa mga magtutuo. Wala sila masayod mahitungod niini. Gibautismuhan sila ni Juan nga Bautista. Timaan niya mituo sila sa manluluwas nga umaabot na, apan wala na sila pagtungha ni Hesus. Busa, gibautismuhan sila pag-usab ni Pablo, pagkahuman niya sila walihi may tungod kang Hesus, ug sa dihang mituo na sila niini. Ug ipandungan sila ni Pablo ug ang Espiritu Santo mikunsadayan kanila. Ug nakasulti sila og laing mga sinultihan ug nakapropesiya. Basin gibuhat kini sa Dios aron mapamatud-an pag-ayo kining 12 ka buok nga mga lalaki nga nakakunsad na ang Espiritu Santo sa ilang mga lawas. Mao siguro'y tumong ngano nga nakasulti sila og laing mga pinulungan. Sa dihang bag-o pa ang iglesia sa kalibutan, mga igsuon, ato kining balik-balikan kay kapipila na nato kini hisguti. Nga sa dihang bag-o pa ang iglesia sa kalibutan, naay gapang buhaton sa Dios nga dili nato makita sa karon nga panahon. Karon nga atong panahon, wala na kitay madungog nga laing mga sinultihan nga sama sa nahitabo. Sa bag-o pa ang iglesia, nakasulti ang mga magtutuog laing mga sinultihan ug wala nila sukad kini kahibaw ug ang gapaminaw kanila nakadungog sa ilang kaugalingong mga sinultihan. Gikan sa Pentecostes, nadungog sa mga nakapamina ug nakapalibot nga ang gisulti sa mga apostoles susama sa ilang mga sinultihan dito sa mga dapit nga ilang naadtuan. Mga igsuon, ang pagsulti sa laing mga sinultihan ug ang mga pagpropesiya nahanaw na nga sama sa giingon sa Dios nga mahitabo nga mabasa sa 1 Corinto kapitulo 13. Gani makita nato sa putnot, mabasa nato sa 1 Corinto kapitulo 13 bersikulo 8 hangtod sa 10 ang may tungod niini.
Nahanaw naman ang mga pagpropesiya ug ang pagsulti sa laing mga pinulungan kay kumplito na ang pulong sa Dios ug nahuman na. Ang pagkaayo sa mga masakiton, sama sa nangaayo nga igura na landungan sa anino ni Pedro, milagro, talagsaon nga nahitabo, sama sa bakul nga nakalukso-lukso, ug ang pagkabanhaw sa mga patay, sama kang Dorcas ug kang Eutico, dili na karon gakahitabo. Wala na karoy mga milagro nga sama niini, nga kung atong masusi, kuyaw ug talagsaon nga mga gipangbuhat sa mga tumutuo, ilabi na gid sa mga apostolis, pero karon dili naman nato makita. Kung mukunsad karon ang Espiritu Santo ngadto sa mga mutuo kang Hesus, wala nay makita nga porma ug dila nga kalayo nga mutungtong kanila sama sa nahitabo sa adlaw sa Pentecostes. Basta lahi ang gakahitabo karon kaysa panahon nga bag-o pa ang iglesia. Busa huna-hunaa pag-ayo nga basin ang imong huna-huna nga ayha ka mutuo nga mukunsad ang Espiritu Santo kanimo kung sama ang mahitabo sa adlaw nga Pentecostes nga nakasulti sila og laing-laing pinulungan, nakabuhat og mga milagro karon nga panahona lahi na. Kay ang iglesia natukod na ug gakahamtong na ug human na pud ang pulong sa Ginoo nga mao ang Biblia. Kun motuo ang tawo kang Hesus karon nga panahona, dili kinahanglan niya pandungan aron iyang madawat ang Espiritu Santo sama sa gabuhaton sa uban. Kay diretso man mokunsad kaniya ang Espiritu Santo sa dihang mituo siya. Dili man kinahanglan nga hulatan pa, dili man kinahanglan niya pangayoon pa. Pagtuon nimo kang Hesus, direkta ang Espiritu Santo mukunsad kanimo ug mupuyo, pero wala kay makita sama pariha sa mga purma nga mga dila. Kung mubasa kita diya sa Roma kapitulo 8 bersikulo 9, dahil sa 1 Korinto kapitulo 6 bersikulo 19, Epeso 1 bersikulo 13, makita nato kini nga mga bersikulo nga makadugang ug pasabot sa imo. Padayon kita sa sunod nga nahitabo diya sa mga buhat kapitulo 19 bersikulo 8 hangtod sa 10. Unya si Pablo misulod sa sinaguga. Ug sulod sa 3 ka bulan siya nagsulti didto nga maisugon didto sa sulod sa sinaguga sa dapit sa Efeso. Nakiglantugi ug naninguha sa pagpasabot mahitungod sa gingharian sa Dios. Apan sa diha nga ang uban nagmagahi ug wala motuo. Ug sa atubangan sa katawan nagsulti og dautan mahitungod sa dalan. Ang dalan mao ang kung atong mahinumduman si Hesus sa panahon nga dinhi pa siya sa kalibutan, siya nagsulti nga siya mao ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Mao gihapon ang gaingalan sa mga tumutuo karon nga panahona dinhi sa atong mabasa. Ug gani pa daghan ang atong nabasa nga gaingalan sa mga magtutuo, ganganlan sila Kristohanon, dalan, tumutuo, ug daghan pa. Ug dinhi sa Efeso, sa panahon nga nagmagahi ang mga wala mutuo sa kun unsa ang giwali ni Pablo, kini nga mga nagmagahi nagsulti og mga dautan mahitungod sa dalan. Dayon si Pablo siya mibiya kanila nga dala ang mga tinun-an uban kaniya ug nakiglantugi matag adlaw didto sa balay nga tigumanan ni Tirano. Sa ato pagikan sa sinaguga, sulod sa 3 ka bulan ang iyang pagwali didto ug pagpamatuod. Karon nga daghan ang mga tawo nga wala modawat kaniya ug nagmagahi sila, gidala niya ang mga tinun-an gawas sa sinaguga. Ug basin nakakita silag balay sama sa mabasa nato sa bersikulo nga mao ang tigumanan ni Tirano. Ug didto niya sila ginatudluan. Bersikulo 10, kini nagpadayon sulod sa 2 ka tuig nga tungod ni ana nakadungog sa pulong sa Ginoo ang tanang nagpuyo sa Asya, mga Hudiyo ug mga Griego. Sa ato pagikan niini nga bersikulo makita nato ang grabe nga paghago ni Pablo. Sulod sa 2 ka tuig, sa sige pagpanudlo, sa tanan nga mga tinun-an, siguro adlaw o gabi,
wala siya'y puwa sa bisan unsa na lang nga gikinahanglan nga iyang makatudlo para sa mga tinun-an, ug gani nabasa nato karon nga kini nga mga tinun-an nakalukop sila sa tanang dapit nga sakop sa Asya ug tanan nakadungog mga Hudiyo ug mga Grigo. Kuyaw, di ba? Si Pablo train ug ang iyang mga tinun-an maoy milangkat ug mikaylap ngadto sa tanang dapit nga sakop sa Asya. Balik ko nato kini paghuna-huna nga bersikulo sa ato pa. Pag-abot ni Pablo sa Efeso, miadto siya sa sinaguga ug iyang giwalihan ang mga Hudiyo. Sulod sa 3 ka bulan ug mituo ang uban, apan ang uban nagmagahi ug wala mudawat sa gipahayag ni Pablo. Busa mihawa si Pablo sa sinaguga dala ang mga tinun-an. Ug base nakapangita sila balay nga mapritihan, maabangan, ug nagkatigom sila sa balay nga tigumanan ni Tirano. Ug matag adlaw gitudluan sila ni Pablo didto sulod sa 2 ka tuig. Ug gikan niining mga tinun-an nga gitudluan ni Pablo, nawalihan ang tibuok nasud nga Asya ug daghan kaayo ang mituo kang Hesus. Mga igsuon, kung atong makita sa mapa, dinhi sa kinataliwaladan nga dapit sa mapa, kung makasentro ta pagtan-aw, makita nato ang Asya. Ug gani makita nato ang daghan nga mga dapit. Ug bisan gani ang mga iglesia nga gahisgutan diya sa pinadayag, naabot sa mga tawo nga tinun-an ni Pablo sa Efeso, nga mao ang Esmirna, Pergamo, Tiatira, Sardis, Philadelphia ug Laodicea ug daghan pa nga mga syudad ang ilang giwalihan kay naabot sa mga magtutuo sa Efeso ang tibuok Asya. Sa ato pa gikan ra sa pagtudlo kanila ni Pablo. Dili man mismo si Pablo mo'y nakaabot niini nga mga dapita, kundili ang iyang mga tinun-an nga porsigido sa pagwali mahitungod kang Hesus. Mga igsoon, gikan sa sinugdanan sa iglesia, gamisyon ang mga magtutuo kang Hesus, gaplano kung asa sila gusto musulod o unsa nga mga dapit ang angay nga misyonan o angay nga walihan nga wala pagid makatuo mahitungod kang Hesus. Gikan ra dinhi nga atong mga pagtuon dinhi sa mga buhat, gikan sa sinugdan sa iglesia nga natukod na gahandom sila og gaplano sa pagmisyon para sa mga dapit nga wala pagid alamag mahitungod kang Hesus. Upaday kita sa pagbasa diya sa mga buhat kapitulo 19 bersikulo 11 hangtod sa 16. Ug ang Dios naghimo og talagsaong mga milagro sa ato pa, dili man kay pirmi nga mahitabo, talagsaon, dili normal nga gipangbuhat sa Dios pinaagi sa kamot ni Pablo. Nga tungod ni ana ang mga masakiton gidad-an og mga panyo o mga tapis nga nadapat sa lawas ni Pablo, ug sila naayo sa ilang mga sakit ug namiya kanila ang daotang espiritu. Unya, may ubang mga nagsuroy-suroy nga mga Hudiyo nga tighingilin og yawa. Misulay sila sa paglitok sa ngalan sa Ginoong Hesus, alang ni adtong may mga espiritu nga dautan nga nag-ingon, ako nagsugo kaninyo pinaagi kang Hesus nga gisangyaw ni Pablo, mao lugar sulti aning gusto gapang kopya o gapasusama sa gibuhat ni Pablo nga si Pablo nakabuhat sa paghingilin sa daotang mga espiritu. Si Pablo bisan ang mga panyo ug tapis lang dalon sa mga masakiton, maulian sila. Busa kining uban niya mga tawo nga gasuroy-suroy lang, giawatan nila ang gibuhat ni Pablo. Busa man nag-ingon sila, nagsugo ako kaninyo pinaagi kang Hesus nga gisangyaw ni Pablo. Mo ilang gabuhaton ngadto sa mga masakiton nga ilang gakatagbo. Bersikulo 14. Og nagbuhat niini ang 7 ka anak nga lalaki ni Esquiva, usa ka pangulong pari nga Hudiyo, na asiyay 7 ka mga anak nga lalaki ug giparihasa nila ang gibuhat ni Pablo. Bersikulo 15. Apan ang espiritu nga dautan miingon
kang Hesus nakaila ako. Siguro nakasultining dautan niya Espiritu nga si Hesus mao ang nagbuhat kanamo, maupod ang naglabay kanamo dinhi sa kalibutan, ug maupod ang musilot kanamo. Nakaila kami kang Hesus ug kang Pablo, nga si Pablo mao ang magwawali, gamhanang magwawali ni Hesus. Nakaila kami kang Pablo ug nahibalo ako, matud pa sa daotang Espiritu. Apan kinsa man kamo, mo'y sulti utubag ni ini nga daotang Espiritu nga ang mga anak ni Esquiva nagsulay sa paghingilin agi pinaagi sa ngalan ni Hesus ug Pablo. Kinsa man kamo, tubag sa daotang Espiritu. Ug ang tao nga may daotang Espiritu mihasmag kanila ug gilupig silang tanan ug gibuntog nga tungod ni ana mipalayo sila ni adtong balaya nga mga hubo ug mga samaron. Kaya ang nahitabo sa ila, di ba? Gapang awat-awat sila sa gibuhat ni Pablo pero piki sila ug gani karon ang daotang Espiritu mihasmag kanila og siguro nga naulawan sila na pamatud-an ang mga tao nga sayop sila og dili tinuod. Sa ato pa baliko nato kini nga mga hitabo agi sa paghinumdom sa bersikulo nga atong gibasa ganina ug karon pa. Sa ato pa ang Dios naghimo og talagsaong mga milagro pinaagi kang Pablo. Ug kini nga mga talagsaong mga milagro timaan sa pagka-apostolis ug kahimo sa pagbuhat og mga milagro. Mo lugar usa ka ebidensya nga apostolis si Pablo kay ang nabuhat ni Pedro nabuhat man usab niya. Hinuo nay ubang mga magtutuo nga nakabuhat usab og mga milagro. Apan kasagara mga apostolis ang nagbuhat. Mabasa nato diya sa 2 Korinto kapitulo 12 bersikulo 12 ang gihisgutan dinhi nga pamatuod apostolis sila kay makabuhat sila og mga milagro. Bisan gani ang mga panyo ug mga tapis nga igo ra nakadapat sa lawas ni Pablo, nakaayo sa mga masakiton ug nakahingilin sa mga yawa. Tungod kay naila nila ang Hesus nga giwaliha ni Pablo ug nakaila sila kang Pablo. Gigamit sa Dios kini nga mga milagro diya sa panahon nga bag-o pa ang iglesia aron daghan kaayo ang makabig ngadto sa kaluwasan. Nga mao dayoy hinungdan nga maminaw ang daghan nga mga tawo. Ug naay panahon nga naay mga tawo nga miawat kang Pablo, kay aron unta makaabog usab sila og daotang Espiritu. Apan wala mo tuo ang daotang Espiritu. Ngadto kanila og mihasmag hinuon siya kanila og nakadagan sila nga mga hubo ug mga samaron. Naulawan sila karon sa ilang gibuhat. Padayon kita sa pagbasa diya sa mga buhat, kapitulo 19, bersikulo 17 hangtod sa 20. Ug kini nahibaluan sa tanang nagpuyo sa Efeso, ang mga anak ni Esquiva, nga naghingilin sa mga daotang Espiritu, nagidasmagan sila, ug gani nakadagan sila nga pulos subo ug samaron, nahibaluan sa tanan nga nagpuyo sa Efeso, mga Hudiyo ug mga Grigo, ug silang tanan giabot og kahadlok ug gipasidunggan ang ngalan sa Ginoong Hesus. Daghan usab sa mga mituang miabot nga mitug-an ug misugilon sa ilang mga binuhatan. Sa ato pa sugod adto nga mga nahitabo bisan uban nga mga tawo nga siguro naay gidaladala nga mga orasyon o naay mga gahawiran miadto sa kang Pablo ug mitug-an ug misugilon sa tanan nga ilang mga binuhatan. Tanan miadto kang Pablo. Ug diya sa bersikulo 19, ug daghan sa mga naghimo og mga salamangka, nagdala sa ilang mga basahon, siguro mga librito, mga linatin ug ila kining gisunog at tubangan sa tanan. Ug ilang giisip ang bili ni ining tanan ug ilang nakita nga miabot kini og 50,000 ka plata nga salapi. Inana ang ilang pagkwinta ug ilang nabalansi nga inani di ay ang total sa tanan niya mga butang nga ilang gisunog at tubangan sa daghan niya mga tao. Ug siguro nga nakita sa daghan niya
Gihulog nila ang ilang mga butang dito, mga librito ug bisan unsa pa ang ilang gahawiran naa sa dako nga kalayo, walay nahimo karon. Walay nahimo. Ug bersikulo 20, busa ang pulong sa Ginoo mikaylap ug nagmadaugon pag-ayo. Masamot nahimo nga nagsikat didto sa Efeso ang mahitungod niini nga gibuhat sa tanang mga salamangkiro ug bisan kinsa pa nga adunay mga butang gidala nila didto ug nahimo nga natistigusan sa daghan nga mga tawo. Pinaagi ni ining mga milagro nga gibuhat sa Dios pinaagi kang Pablo. Nangahadlok ang wala mga luwas ug ilang gipasidunggan ang ngalan ni Hesus ug daghan ang mituo. Ug ang pulong sa Ginoo mikaylap ug nagmadaugon pag-ayo. Sa ato pa wala man mahadlok si Pablo, nagpadayon siya sa pagsaksi ug sa pagpamatuod may tungod kang Hesus. Wala pataranta, wala miagi batig kaluya. Hinuon nagpadayon nga nagpadayon ug nagmadaugon. Successful ang trabaho ni Pablo dinhi sa nga panahona dito sa Efeso. Ug ang daghang mga naluwas nga kaniadto nagsalamangkiro, nagtapok sa ilang mga basahon ug ilang gisunog at tubangan sa mga tao. Siguro nakadesisyon sila nga kining akong mga butang walay mga pulos. Karon nakatuo ko kang Hesus ug kini mga binuang ra nga iya ni Satanas dili angay saligan ug naay insakto nga angay saligan ug tuuhan si Hesus lang. Ug napamatud-an nga siguro pagkasunog adto nga butang wala gani siya nahimo. Basin lakip ni ining gisunog nga mga basahon ang mga pakubol, mga orasyon, nga gayamyamon, nga dili madutlan, mga librito, basta ang tanang mga butang nga iya sa kangit-ngit, ilang gisunog. Kay mihawa na sila gikan sa pagsunod kang Satanas, ug anaan na sila sa kahayag diha kang Hesus. Kini nga mga butang, wala nila baliha, gani giisgutan ganina nga mga 50,000 ka plata nga salapi ang kwinta ni ining tanan nga ilang gisunog. Mupadayon kita mga igsoon sa pagbasa diya sa mga buhat kapitulo 19 bersikulo 21 hangtod sa 22. Unya human ni ining mga hitabo sa tanan nga nahitabo dito sa Efeso, si Pablo mihukom diha sa espiritu sa pag-agi sa Macedonia ug sa Akaya ug sa pag-adto sa Jerusalem nga nag-ingon gikan didto kinahanglang moduaw usab ako sa Roma. Ug samtang gipaadto niya sa Macedonia ang duha sa iyang mga katabang, si Timoteo ug si Erasto, siya mipabilin una didto sa Asya. Mipabilin una didto sa Asya. Sa ato pa, nagplano si Pablo nga moagi siya sa Macedonia ug sa Akaya. Ahya siya moadto sa Jerusalem. Apan mga plano pa, wala pa mugikan. Apan iyang gipauna si Timoteo ug si Erasto didto aron mahimbawan sa mga magtotoo nga muanha siya daan sila makaandam ang mga igsoon didto sa Macedonia. Mga igsoon sunod nga episode, naa pa kitay mahimbawan may tungod sa Efeso kay naa pa giuban nga nahitabo didto. Apan sa pagkakaron, maura sa kini ang atong gatun-an. Ug agi sa pagtapos, naa kitay homework nga maulugar ang atong gabuhaton matag episode nga diha sa atong mga balay palihog nato basahon kini uban sa atong asawa ug sa mga anak. Karon nga semana ang atong homework, basahon diha sa atong mga balay ang mga buhat kapitulo 18 ug diha sa mga buhat kapitulo 19. Ug isgut-isguti ninyo kini nga mga nahitabo o para nga makalugdang pa diya sa inyong mga kasing-kasing ug mas masuod ninyo ug mas masayran pagid ninyo ang uban nga nahitabo sa kinabuhi ni Pablo. Mga igsoon, salamat ug maayong adlaw.